Hello guys, welcome back to my channel. Katang aldaw po mati maramid tayo. Kantay man nagtabukulan nagbirok tayo ti masida tapno lumalam dati masida tayo. So kantay ko nagbirok na po tagtabukol tayo. Pang kami birok tayo masida man na apaw. Katatapaw. Kadwa kami ni kumpare. Pang kami tumabukol kanaw, mangipakat kami ti kangkong ta di kangkong apaw, isutikan ti tilapia. Nya paray, mga lakatan. Pakat tati kangkong talilawon tawa nagiti tilapia. Ito sa ati apaw ti alalay ni kumpare, kangkong. Sanan to ilumlum kano yung nagtidanaw. Nya paray. Una, lumlum tato di unag ti danom ta pakantagi di tilapia nga kwa barbasan. Ano kwa malilaw da. Nabalin sa mga barbasan tayo pagpagamparay. Adi dadakpil nga tilapia nga giti nalalabaga nga ay. Ay, kung ano, barbasan nga tilapia. Barbasan na tagidayon. Ay giti naiimasan. Yung atoy na po, tinala tayo nga kwa, kangkong rinupkot tayo, tatatoy. Itugkil tayo tininti kwa, ti danom tanwarakan ti tilapia nga mangan. Idadakpil nga tilapia nga barbasan sa tayo tabukulan tano mala po. So kabil tayo na po. Barbasan nga talaga nga tilapia, sa bali mga barbasan ata pinagkunak nga tilapia. Sige paray, ikabil mo paray no, ibaga maimustram ano ka kasano nga ipakat data tano baka no tuladan da ngay mo di. Tayo atoy itugkil tayo atoy ti danom. Ipaunag tayo tano kwa manganda sa tayo tabukulan. Madi nga makita ti kwa. Nay, tumpaw mag. Ti lamoys. Pare ta mga lapati dakdakil nga tudok dito nagkabil kantet stick na tano kwa mading mayanod kan umadayo di pakat tayo apo. Ay ka baka no mamahala natin paray. Tala istorya nga dumahala na baka umak. Dumala natin pare bagbat kinyamon tilapia nga barbasang idakkoil. Ay, Kanto ti kuan na po linong na. Sa medyo nalinaw kami natin danom. Tatapaw daw tano di da tayo makita nga tumabukol. ano malilaw daya. Wen. Basta mo lang ti mga lilawagi ti tilapia po kasi mo lagar arem ka ti balasang data nga napintas. Sa tapaw. Nama sarwagan tayo ato itabukulan tayo. Nod dati mangan nga tilapia nga barbasa na po. Si yan. Pitikan pa ya paray, di kong kunata nga ay. Atakas jay, atak, di ba yun? Ito'y kami apo. Kawaigan manan kini kumpare, tagramig kami kanti. Parparalan na vlog. Kat dati na ipakat ni nga may sana pa. Ngayon na mi pay. Ano, adumo lang te ko. Ang kamagmagmag ka na atikan pa kamagmag ha. Ha? Ya paray. Ina. Nabasa ka, napasubo na tao to yan, yung muglang oy. Kasi nala mumon nga eh. Kabukad. Uwan na. Ate apaw, may kaduwa nga pakat ni ate napaw. So nga kangkong te ipakpakat niya po ta atati kang kanenda. So atati niya discover niya apong meday. Ya paray. Yagawam ta. Mamaluman ta rin niya or sa atin niya alas daws. Tuminganal daw. Regawid tanto ti ko sumungita kita ti pinagwawarti tilapia. Abisadok dati waid. Rutak ati dakpay nga ko nabuyot. Bampan nga ga. Manali nga pakat niya pare duwa ya. Pudutin pare. Napudot. Nung kami pagpakat di ingat-ngato na apaw ta barbareng makapalaran ba dagiti impakpa kami nga ka balangag. Luko ka pare ko ka matiyak. Gumago kan samait. Tarik pare. Ikaso dati gargarotan na pare. Taktakao mati screen da. Dati kami kinukumpare manan. Di bangir ti pagpakatam ni man kanon apaw.
Kabarbarang makadukan ni Mike. Kitakman no, may nga teknik ati, sursuro natin kumparay. Kahit kasano may paray, nalpasan? Uy, nalpas nga nagipakatan. Mano ay nipaka mo? Bali ko amin. Talo. Plus talo magic adwata balin naman amin. Ngam. Kaya nya pengeter mi tunta tatagaraw da guray aya. Ayun, ride natin mga 30 minutes. Sigurado ata nga pakat. Una, mga 30 minutes. Sigurado atan mga anday tilapyan mga galas 3. Kasda. Mga datan ang bisindan. Sige, sublim tayo damdama pa. No, kapatpati mo lang tibagbaganan ni kumparay. Damay ka rin na badika ko na, duwa nga bukal na tilapya ka nararaw. Tatapo ko ko kapan tayo asulte na nagijay pakpakat tayo nga kangkong. Bakbakan natin, albarka na po. No, dati mga nga nakita ni kumparay. So, asulton tayo atin. Bakbakan sa albarka nga kunata. Panatang paray. Panalta akong mamparay. Panalta ka mong pare. Paano pare? Good. Na pare. Ampay pare. Mamay sapay lang ginari nak nga ko Piyot. Da barbaro nga kadwa mi apaw ni kumparay. Pare. Kumparing di masupil ya. Masarante mga kumpare ta awan ti masidan ni bakat na yun. Daw mo nalami dyan ni pare na sindikato. Sa pare. Naron. Karawang taon nagnana. Tingnan mo may. Dali mamay sa. Paya nga kasjay. Mamay sa. Ano talaga? Gerti. Gerti nga pare. Kumpare bumangir tayo di pa bangir nga pakat tayo manan ano kan. Dajay ni kumpare apaw bimangir madi na masarwagan to inay. Dapat nawat ate apaw adayo. Madi nga dapat pinga sigan ta mabulabog da. Dajay ni kumpare nagsirok-sirok ti kabakiran jay. Sarwagan mo pare. Pasarwag kan to mga pasarwag kung nararamdaman. Ginaraw pare. Nagbilugan. Dalam paray. Jay nyata nalaw. Buri ko pare. Buri kaw tay. Aji ko. Dalag. Ay na. Tanda nga pare ta surbulat datoy. Asangam man. Asangam. Batukag pa ya. O sige batok ko paray. Hup. Kaya na nga bumatok ni kumparehan lang nga kantiam muna no di kat kaya na pa nga tumabukol. Napaut ti angis na ni kumpare apo Tala. Wah. Jay tenan. Burikaw. Iti mong ubunin ni pare na Nagsurte kayo. Toy, ubunin toy. Pay sa nakita ta nga karsen tataya. Ibagbaga dagilan lakin makakita ka ulag nagtabukol ka dumala muna na mate. Sugarod pare. Agay. Pare pangatuman. Sila ko lagtik pare. Oh. Baka mapirdi matin nararamid mo May met kumata pa rin no may pupuk pa ya. Pupok mo mga kukurkur sa nadam. Gunggarod pare may sa. May sa Yung manggarod na. Ang kitaan. Bakit talat natin ta ipa ko at sarwagan ng tatin ako. Damdama. Damdaman no bebeb persit. Pare ganam ni pare. Warim damdama ta. So ati may katalo na po nga sarwagan mi kini kumparay. Lagi niya po. Kung sa mangan paray. Di mi sinarwagan aja po takwa. Nabulabog.
Pare adu bukti iklog ti kadnaway ta pare banay. Kanaway tiklog na tanti kabayugan. Kanatan na ni kumpare na pa di may katalo nga pakat na eh. Handlang nga nalaing tungabukol ati apo. Nalaing am amin pati babae. Perfect. Natin ni pare. Paborito na eh. Janitor pis ni kalulumagan na. Ata titan mo kini kumpare ta paborito di balasang na kanaw. Damo apaw na lami nga may isa di jay. May isa di muna tatay. May isa di may kaduwa. Di may kaalaw may salat tapaw. Kunan ni kumpare adu ti maala ang lilawon naksamo ni kumpare. Ang lilawon naksamot ta. Awis nga awis na dumala kung kunan na. Oh ma katalawon taltalo tinabati nga ako main tabukulan main. May kamano nga ba natatan paray? May kapat. Una madumaala. Marigane ajar jira pa nga dago sa. Da paray. Oh, ngarab. Ti kunada kaduda. Awan damay. Ang kasjay pare. Manaratan mo siya ka. Nagadalong pa nga panaratin. May sala ko mga karpang dakkal. Limayap. Ya paray. Una, Nay nagadalom mo gayam si kanay. nagdakampad ti ni pare. Nay. Pag lipos si ka. Nagadalom mo paray. Hey ti paray. Ay rato-rato atoy. Tura-tura. Atoy. Tigutugkal mo lang. Ay wa. Tigutugkal mo lang atay. Something like that. Batit, Batok ko ta. batit lang siguro. Ang karga na paray. Zero balance. Zero. Batok ko ta tayong pagkala. Atay. Taunog na kinaraom taunog na. Una. Nitubtub ko ti sakak sa king batok. Ah, napulos ni. Awan. Girabaw na lang ti darat ata. Medyo nagudog na ganda kita. Batit samot ting kayo mga kangkong toy. Nakasimon pare tao magmala. Ah. Nagtibay yun paray. Data tumama ka siguro tan pare. Parang nga pare. Ni atan. Kasano ngay paray data mo lang tinalata. Kunam aduti maala. Kung kunat ka dumala tatatak eh. Basi magayam tinala ta. Nyay nga raw. Awis ka nga awis tatay nga ako. Ta pilit ka nga pilit agapan ta aduti maala ko lang. Aw gayam. Ti ko na nga raw ka dumala ta. Kasta nga talaga ti agtabukol, agkalap. Madi mo nga kaya sa nga dumaalam. Eh, nagpawaig ka. Pangkadiway ka dumaalam. Kasalat yung bulos mo nga lamay. Nga pamulaan. Maminsan pare ka sigurado na tanaw sumurtak na wa. Kaya giti nga nga nalatan eh. Bulbulig, kalpal, tilapia. Tura-tura Tura-tura. mata na eh. Yang iti mga tingat mo dita ka umati lasag na data. Nyay nga raw. Di pasensya ah. Mabalit natin eh. Lagpangan tatin na eh. Tatasabawan ti inom nga basaw. Kanyam di ulo, kanyang kipaws. Di ka pa eh. Pare, pare. Ket atay tinalam niya po gayud kamain. Di nga paypay so ti bagbaga na nakasabat kami karasain ka dumalam eh kaya di mo na alam na ilupranaw. Ket agawid kami kini kumpare ko na po kakabsat. Ket nakarabid kami ti video nga parparalan nga talaga po. Wanti naalam eh iluprano di naalam niya po. Kun may isa nga bunchak. Salit kini nga kumpare. Awis nga awis. Kas tilangan na pa. Nagyamang kami lahat ti panagbuy-buya yaw. Kini kumparay. Diyos ti kumuyog.